this video, magpagukit. Pabukid ang mga gwapo. Hoy! Hoy! Kita kong taig basar na karon. Kamatay na ka. Sige, gitu. Mga gan! Eating na! Ano to? Kasi ba kasi? Yo! What's up, mga gan? Wow! Wow! For this video, magpagukit. Pabukid ang mga gwapo! Kuha nga ka, tayo baka. Agan. Okay ta nga tag-uhong akuan. Libgos kay sig pangilat. Ha? Ngano ka? Biglaan kung tiyan nga buwan. Baka. Boy! Peste, boy! Teka! Ay, naku ah. Kita lang kong taig basar na karon. Kamatay na ka. Mga gaon, hindi tayo kita bio no? Look at this bio. Ito mang lapak, lipak. Libos kay ka. Oh, la. Tuwag mo umo doy. Mga gaon, ngaluyan lang mga gaon. Kita ko. Bato ga oh. Oh, isok kayo ng bato. Ah! Kabuanga ka, ora ba yung kay sambuan mo ron? Ay, ni mo tunuan na ba kay bro, maora kag tangkig. Yan mga gaon, wa gyud mi kakuha. Gikan dito ba, eh, tuyok, wa gyud kuha. Nang nauto ko, wag sinabot, murag bulo sipok. No si panlabay si Marjo no. Ay sa ay sama sama ta diri. Sa. May kay nag-abot ah. Murag anil ni pundo to kay sogron. Lo, oh, pasige ka. La. La, grabe nagbitbit. Mo na gara kay kay grabe nagbitbit. Ala ayay, ayay bebe. Talaga! Talaga! Sige, sige. Sige. Ala! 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 Sige, sige, sige. Sige, sige, sige. Sige. Gimaluoy mo. Kagamay. Ibis mo sumulon tayo ba ko po. Kutas kisanon. Ika pinaksiay. Re, re, pinagyaw kayo magkunta. Hila kita ka. Grabe, ano ko? Hubuan ka ga? Yeah, yeah. Ay, ay. Puro ko ko. Ay, ay ga, ay, ay ga. Ay, ay ga. Sige, dere. Dere. Kita naman doon, grabe kutasan ito. Sige, sige, sige. Sige, sige, dere. Ala, ala, ala. Tara. Laga. Awas, barjo pagdapong nimo. Nihiwi. Oh. La, la. Ayay ka. Ay, wala. Tara ka, tara, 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 naghubo, di ba? Oh, teka, oh, yun. Nakita rin akong gite. Pila ka bunto na tinong. Tracy. Oh. Mga gaon, ngita sa mig line trip kay way uhong ug mo na among kono patay be. Manipadayonon. At diha sa mo kay ano mong gadto sa me. Ha? Ano, babae to, ingon nga kuno kagabat. Oh, okay ra. Muna diha. Ako okay ra. Okay ra ka nga ingnon kagabat, loe sa bata, dagan eh. Dumayon pa ko nimo. Ala, asa? Ah. Iyang Wa may kuha sa bukid. bitaw. Gutom na kayo. Na yun tayo diri unta ngano mga tawo sa bukid. Naday uhong diri. Na. Asa yabat dong? Kani, kani. Kana kuno kani? Asa yabat? La, la, gitudlo gi kaga. Gitudlo. Dong sa abat dong. Kani? Asa yabat kani? Limog ng bata kay pulos ko no abat. Mga gaon ato tayo. Og yara ang ato pinakalamig. Vitamin. Yes! Mga gaon, dati na mo larang awate. Teka karom. Makase. Unsa na ni pormahan yo? Oh, Mga gaon nakatila na mo glara nga. Bakase. O gwapa mo kas tilaw. Tilawin na ninyo. Bakase. Hmm. Dako sa wate karon. O mga gaon, diya sa mo kay magluto sa amin. Goodbye tomorrow. More. Pepepe. Mga gaon. Magkokison ako, mantika, pidok man. Ay. Wag sila kumatin, nilunod ang labas. Ang labas ni Ara. Ah, ano sa kayo kadali? Wag sila kumatin, nilunod ang luya ug antong dito. Ang luya ug ang patinaw sa mata ni Ara. Ato sa kayo kadali. Og sunod yung kumartin, ilunod ang wate. Ah! Ang bitin sa dagat ni Ara. Og sunod ato sa o kayon kadali ang wate. Ah. Og sunod yung kumartin, ilunod ang pahumot. Di Ara ang papamot sa ilong. Ato sa o kayon kadali. Og sunod yung kumartin, ilunod ang ata sa lukos. Ang patis ni Ara. Dalikin! Ato sa o kayon kadali. Og sunod yung kumartin, ilunod ang black beans. Ang tayo sa kaning ni Ara. Ato sa kayon kadali. Ang sunod kay Martin, ilunod ang payat timpla. Kompleto Ricardo. Ato sa kayon kadali. Ang sunod bulitik, ilunod ang vitamins. Yara ang atong vitamins. Eh, bye-bye. Laki na. Laki na. Laki na. Ang sunod ato sa kayon kadali. Ang sunod mga agaw, ato ni patalawan kag Martin kung okay naman eh. Kag Martin dali. Sana'y di na lang. Mga kaon, okay na yung sampi na, wow! Mga agaw, humod na. Mga agaw, eh, na! Sige ra punit mo ron, sige. Sige. Mga agaw, eating na. Sarap man. Hoy, ay mo. Sige, sige atong kaon kay natin bisita Elijo. Banglo. Banglo. Bata ni. Naong, hindi mo tasi ba kasi? Ay, haka na sagbot. Ano mo lagbaho? Lagi. Ang katapar na yun. Katapar na. Baklo! Ano? Daw, hilot. Hilot mo ta. Ano na Jube? Ang kayo eh. Ilidyo, suko laghang ilidyo. Sokol may paet. Hang na ba? Perfect! Perfect decision. Grabe. Halo, ngano mga di? Bakit pag-upot na? Yay. Yoy. Yung bahay na yan, JP Mac. Oh my God! Ready na! Wow!